Hello mga igsoon, kumusta? Aduna ba kay mga giampo nga hangtod karon wala pa gihapon matubag ang maong pag-ampo. My dear brothers and sisters in Christ, I believe duna ni sa imuha. Duna tay mga lugay na kaayo nga giampo pero hangtod karon nagpadayon paghihapon ka pag-ampo. O siguro ang dunay mga higayon nga ni give up na lang ka sa pag-ampo. Pero kabalo ba ka igsuon nga bisan sa kadugay nimong pag-ampo kanang maong kahago nimo sa pag-ampo wala na masayang. Igsoon kapamalandong ang atong gospel karon, no, sa Luke chapter 1 verse 5 to 25 nagsaysay, no, mubo nga pagsaysay sa kinabuhi ni Zacarias ug ni Elizabeth. Then dugay na kay sila nga nangandoy nga makabaton og anak. Apan mga igsoon, wala damha because taliwala sa ilahang kanabang makugihon sa pag-ampo, wala sila mawad-i sa paglaom. Usahay bitaw sa atong kinabuhi, makompare na to ang ato ang kinabuhi sa ubang mga tao. Usay mingon pa nga nganong kana sila diha nga kabaluta nga sayop ang ilang gibuhat pero daghang blessings ni abot. Wala malagi sila, ang uban pagay mingon nga wala malagi na sila nagabai. Kita lagi diri nga nang nagpadayon na ning kamot nga magpuyo sa kinabuhing matarong. Mura mag hantod karon wala man matubag ang akong mga pag-ampo. One time usa sa akong higala kung kailan ingon nga ngano daw nga ang mga makasasala daw wala may limit ang pagbuhat sa mga buta nga gusto ilang buhaton. Nganong kita nga hania sa kanabang gusto makasunod sa kinabuhing matarong ngano man nga murag daghan kay bawal sa atoa. My dear brothers and sisters in Christ, karong adlaw ni maong ebanghelyo igsuon gipakita nga ang pag-ampo nimo bisan unsa pa kadugay ang pag-ampo nimo or ang imong maayong binuhatan nakita sa Ginoo. Wala damha igsuon si Zacarias ug si Elizabeth niabot ang higayon ang panahon nga dugay na kanilang gipangandoy nga diin makabaton og anak. Maigsoon, unsay nakanindot? Wala damha nga sa ilang katigwangon moabot ang panahon nga gitubag sa Ginoo ang ilang tawag. Sa kini ka milagro, brothers and sisters in Christ, kini nagpakita lamang na kung ang Ginoo na mo'y mulihok, kung ang Ginoo mo takda sa saktong panahon na kanus-an niya tubagon ang imong pag-ampo, higala igsuon bisan pag imposible sa mga mata sa tao, wala imposible sa mga mata sa Ginoo. My dear brothers and sisters in Christ, kini nga gospel nagtudlo nato nga ang Ginoo wala di ay malimot nimo. Dili di pasabot nga kung ang imong giampo karon wala pa tubaga, dili pasabot di ay nga ang Ginoo gikalimtan ka. Ang Ginoo wala mamati nimo. Igsoon mo ni ang prueba sa kataas sa higayon nga nagampo si Zacarias o si Elizabeth o sa kadugay nga ilang gihadom ang maong pag-ampo. Miabot kayo ang saktong panahon nga gitubag sa Ginoo ang ilang pag-ampo. Unsa may nakanindot nakatsada ni igsoon sa time nga gitubag sa Ginoo ang ilang pag-ampo, nakasubay di sila sa plano nga nahimo silang kabahin sa plano sa pagluwas sa Ginoo sa iyang katawhan. Can you imagine nga si Juan nga magbubunyag mao ay kanabang mahimo nilang anak? And I believe, brothers and sisters in Christ, ang reason nga nung dugay kay gitubag sa Ginoo ng pagampo because gi-prepare sila daan sa Ginoo para sa saktong higayon nga kinahanglan ngang matao si Juan para andamon niya ang ngalan sa Ginoo, ang dalan sa Ginoo. Igsuon sa imong kinabuhi karon, tingali ang imong mga pag-ampo dugay gitubag because wala pa ni mao ang saktong panahon. Tingali gi-prepare ka, giandam pa sa Ginoo ang blessing nga para sa imuha. Pero ayaw pagpakawala sa paglaom. Ayaw i-compare ang imong kaugalingon sa uban, ang imong blessings ug sa uban. Focus, brothers and sisters in Christ, sa mga blessings nga naani mo karon because I believe gina-bless ka sa Ginoo bisag katong imong butang nga gipangayo wala gihatag sa imuha.
og mga igsoon gud ni Kristo kung imo ning matuman. I believe nindot kayo basta ang plano sa Ginoo mahimo tang kabahin, nalambigi ta sa plano sa Ginoo. Grabe ka amazing kayo ang plano sa Ginoo. Hinaut igsoon higala nga maging pasensyoso ta, magpadayon ta sa atong pagtinarong sa kinabuhi, padayon sa atong pag-ampo kay maabot ang panahon nga tubago na sa Ginoo sa saktong higayon. Og ang message para karon is wala ka kalimti sa Ginoo, kundi gi-prepare ka sa Ginoo para sa iyang plano. Thank you igsoon sa pagsunod sa akong video. I hope nga blessed ka o na-bless ka, brothers and sisters in Christ. Paki-like, paki-share ni maong video ngadto sa uban. O kung first time ka nga may visit sa akong YouTube channel, paki-subscribe igsoon o paki-click na lang pod sa notification bell para ma-update ka sa akong mga video. God bless you, brothers and sisters in Christ, o kita-kits ta sa sunod na akong nga video.